Pastor, good PM, ask lang ko. Tinuod ba nga ang true church mao ang Jesus Christ later descent kay naaman good daw sila true prophet. Okay, tinuod ba ko na igsuot nga ang gitawag na Church of Christ of later descent mao ang tinuod nga propeta. Nga nila igsuon, ako na lang i-summarize ang pagkatinuod sa propeta na ay test of the prophets. Ang test igsuon, for example, Jeremiah chapter 28 verse 9. Ang tanan nga iyang gisulti, mahitabo gani ang Dios mo'y nagpadala kaniya. Ikaduha nga test, Daniel chapter 10. Basaha tibuok igsuon. Kay si Daniel na kuyapan siya, na kuan siya, nakabalik siya sa iyang pamuot, nakusgan siya, ug wala siya gaginhawa. Dili siya gaginhawa, kita siya og vision. Wala siya gaginhawa igsuon. Ug wala sad siya gapamilok. Na yung mga test of the prophets igsoon. Now karon dili man sad nato kung atong i-test igsoon ang sinulatan sa Book of Mormons, no. Anyway, namay nangutada niya ato gid siyang madiskusan na ay grupo sa gitawag natog mga Lamanites ug mga Nephites. Gikan sa word nga Laman o gikan sa word nga Nephi. Unya anang panahona sa Kumura adunay grabing patay nga nahitabo 100,000 kapin ang nangamatay. Pero igsoon ngani, walay archaeological evidences nga mapakita. Mismo man gani igsoon kaning sa Bible, na ay mga evidences nga pakita sa Qumran Cave, sa Cyrus Cylinder, ug daghan pa kay nga mga ebidensya igsoon. Pero sorry to say, nag-research ta igsoon, walay mga ebidensya nga ang word nga mga Lamanites eksistado sa Amerika kaniadto, ang word nga Nephites eksistado sa Amerika kaniadto. Basaha ang world history igsoon. Wala kay makit-an diha. Buino nakabsan magita sa atong panahon, lami pa unta mudugang niini nga pangutanaha. Pero pwede mo manawag sa sunod nato nga pag-air, pwede mo pangutana sa tunod nato nga air dinhi lamang sa ato nga stasyonan sa Hope Channel Cagayan de Oro City.